Ato makita guys ang pagtubo sa humay guys diha sa Basakan. Panahon sa tinghuaw guys. Og sa among panagkita sa akong suod nga amiga guys. Mao ni siya. Og ang pagtubo sa iyang manindot nga lemon guys. Good morning guys. Ani ako karon guys sa Kanduaw dako. Mamisita ko guys sa ako ang suod nga higala. Dugay na mi wa makita guys, mga pila na ka tuig. Ako nahunahunan ako guys nga muduaw ko sa ilahang panimalay. Kay daan mo ko giingnan niya kung makalugar ko moadto kuno ko sa iyahang mismong panimalay. Kaya aron sab guys nga makakita ko sa ilahang area. Og nakita na ko ni guys kina akong igagaw nga si Arsenio Lagari. Nitingbaya ni siya nako guys. Nagistorya mi karidyo. Pero sinyas lang ko nga sinyas guys. Pero nakasabot ng pod siya. Amo ni sitwasyon guys sa ilahang basak sa entrance ni guys. Dapit ni sa balay sa akong mga igagaw ani guys. Sa entrance pa ni padong dito sa ila ni Arsiga guys. Kani guys mga balay ni sa mga Lagari oh. Makita nato guys. Ug ko damha guys makita na ko nang aho ang kanhing labasiro pag umang ko nang gani. Mo tong siya na guide nako guys ka amiga mi daan. Anisod mi aning daw kuan nga matod pa niya guys mga Camellia Homes kuno ni. Di katawa ko guys kay sira litok ani guys pero sundog ra ko. Ana subdivision na kuno hapit ning ilang dapit ani. Natingabit ako guys kay sa una gagmay ra man ning balay pero karon dagko na. Sa to pa na ay pag asinso ning dapita guys. Imbis kay gagmay balay karon mga nindot na nga bay. Matod palagi sa kong amigo. Di madugay masubdivision na kuno ng dapita. Di ba ako gayon guys ha? Kito ra akong amigo. Mao ni guys padung ta dito sa ako ang higala. Mutabok gyud ta nig Basakan guys kay mutabok man nig Basakan ning bay sa akong higala guys. Sa mga Arsigas family. Kining ilang kalye guys mulabang jud ta ani og Basakan dili kayo ladlad nga Basakan basta kay Basakan. Di masabot guys kay brown naman kaayo ni ilang basak. Og natingala ko guys kay sa una green man ni paglabay na ko karon na brown na. Unsa kay nahitabo aning mga gipang tanom nga humay guys nga brown naman ang color. Asa dito sa unahang dapit guys. Sama gihapon brown. So means guys nasunog or nalabo lagi ang ilahang Basakan pagkakaron. Aloy kay tanawon ni mga mag-uuma ani guys kay naitigid
pag-ayang ilahang basakan. Mao lagi ni guys ang giingon na brown na. Loy kayo guys kay wa katubo ang humay, wa ka bunga. Nga puspos lagi yung taon tungod sa kainit sa adlaw. Nang liki ang yuta. Di ba loy kayo tan-awon guys ang mga mag-uuma, labi na sa mga farmers nga kini na tong basakan may juteng kabuhian nila guys. Loy kayo tan-awon. Ambot lang aning uban o gauma ba jud o gauma nanagat ba? Kay basta hang tan-awan ni guys, luoy kayo ilang pagkabutang. Mo ni akong nagian guys padong dito sa akong amiga. Tungod sa kainit na sa adlaw, ingon ani jud ang resulta guys. Kaloy sa Ginoo guys, nakaabot niyo ko sa bahay sa ako ang amiga. Ug sa pag-abot na ako, mo ni akong nakita guys, busy in town si Jap pagpanghinlo kay buntag pa man sayo. Tingali mga alas 5 pa man tingali ni. Tudo ka mas lagi yang pagpanghinlo guys kay labong wa pa kunoy tao. Mo na nga nangaisag dispinsa na ako guys kay busy lagi si Jan sa okay ra. Kay basta kay nakakita ko sa iyang area. Kay nangandoy jud ko mutan-aw sa iyang area guys kay sa una gud nangabang raman ni. Nya kay silingan lagi mi dito sa kan nanay isang in. Mo nang nagka-amigo may ani guys. Nara man siya sa atbang. Nakapalit po siya gluting. Luag-luag po yung luti guys. Lugar po na yung tugkaran guys, arang lugar. Inatiman din po diyang mga tanom. Labi na ng sili guys, arang ituma. Arang tambuka yung sili guys. O ato pong makita guys, ang iyahang mga tanaman. Tungod na guys, kainit kuno sa adlaw, gining atup-atupan. Haybaw na mo guys kung tanaman jud mudayeg man jud ko kay wa may ako agad. Manang mudayeg jud ko kung unsa nga tanom jud ako makita. Kay sana all do natay mga tanom makatabang po na nato. Atong busgon atong mata ani guys sa mga tanom. Ni suroy po kukunahan gamay ani guys. Matoy pa po nilagay niya, maapay pagsugod niya og pananom. Pailin-ilin naman guys, mutanom ko na sibuyas, mga utanon. Basta kailangan ko na malingaw si Dia. Wa pa kuno mahuman guys ang iyahang balay or kaniyang lagwerta. Unsa na kanig mahuman guys no? Nindot ni tingay kay ni tan-awon inigbalik nato. Na-attract ko ng iyahang limon guys kay gihimuha ang compost pit ang punuan ni ini. Ang sagbot nga malata guys ilang gi sud sa compost pit. Sa laktod guys gipakaon nila ang ilahang tanom sa matag adlaw kay murag daghamang mga waste sa mga sagbot bitaw guys nga malatag ibutang jud nila sa punuan murang dagko kay bunga ilang limon guys.
mo tong na-attract ko. Akin yung tanaman guys, kung imo gud yung hatagan og bili, magabawas jud nato. Mo ni example nako guys nga ahong i-share ninyo nga kanadi ang tanom kinahanglan jud nga inyo jud na sidyang hatagan og bili kay aron kamura po makapahimo sa resulta ni ini. Mao na guys nga ato yung atiman atong tanom labi na sa mga kabukiran nga lugar kayo ang pag-compost pit ni ini. Hasta po dihang kuan guys kanang miracle tree gipiot gihapon. Aduna gihapoy compost pit. Ang ilang mga basura nga malata guys gibutang jud nila diri sa punuan sa miracle tree. Atong makita guys ang ilang miracle tree arang gadyong dagko So gihatagan jud nila bili ang ilahang pag tanom guys, ila yung gi atiman pag-ayo mao na magbawas pod. Dagko kayo og bunga guys. Anihan niya gani siya nako ani guys, so mo angay ba kuno ko ani. Wa po ko soy og kaon ani guys og unsaon, pero sa amo sa una sa Valencia di dunay nag display ani kuan na siya kanang juice na gisud nagbatol. Mahal-mahal po ang butilya ani guys, pero wa leg ko pasalig og kuan guys kay di ko kay ba magluto ni ini. Mao na nga ani balibad sa ako guys sa sunod panahon lang tingali. Akong gi-advisean guys nga kinanglan nga mag seedling siya ibutang diri sa may punuan kay bulan og dunay magpaliwat duna na dayon siya ikahatag ni ini. Bala gud og magwangras pangayo ang pagtinda ani guys, basta kay mapuslan po kay daghan man kaayong makatings ni ini. Doon na po siya marang guys atong makita. Ako pong ga-advisean nga trimon lamang gihapon kay aron dili mo dagko. Tanawa guys ang posisyon sa iyang mga tanom gipiot di ba? Di sama sa uban guys nga tanom ra way pagtagad. Di sama ni akong amiga guys nga iya jung gitagan og bili ang iya mga tanom, so gabawas jud niya guys. Hilig po ni si Arsiga og tanom. Ang gihapong kakao guys gipiot gihapon. Sama ni ining miracle tree guys, iya pod gihapong gipiot, gihimuan gihapong kanang compost pit. Tanawa guys, tambok iyahang kakao. Iya ko nang giampingan yang kakao guys kay hinatag ra ba kuno ni. A few moments later. Diyan ako sa may highway guys. Nakagawas na ko gikan sa ila ni Arsiga guys kay itanaw na ko sa oras hapit na 8:00. Kasi mo abot nag akong bana gikan sa dagat.
na makasab-an na unja ko kay galaag-laag ko. Wa po ko pahibaw maabot ko ring dapita guys. Basta kanina ko sa may highway. Og nagpasalamat lang po kong Arsiga guys kay iya kong gipadad-an og limon. Og naatra po ko aning maong dapit guys. Gikuhang gihapon ako ni siya og kanang view. Kay wow. Nindot kayo view guys. Amura gani ko ani guys og nakapangawat kog pang video ani pero di lang ta angay masuko ang tag-iya guys kay nidaig man ko sa iyahang loan sa iyahang aglagwirta guys na magusto ato ba makita magud nato di gud ingon nga nang hilabot ko guys basta kay nakit-an dyan ako ning maong tanom. Wow, nindot kayo pagka-arrange guys, lami kayo iyahang lami kayo yung pagkaatiman. O daghan po kayo buwak guys. Bago sa sikreto niya ani guys, oh, naglukob ag buwak. Na yung money tree ba ito ni guys? O, atong tanawag money tree ba ni guys? Atong klaruhon. Atong klaruhon guys, og money tree ba or bill? Kanang nindot kay tanawon guys no, yung pagka-arrange, yung pagka-landscape siyang tanong. Guys, dinihira kong kutob guys. Nagpasalamat ko sa inyong pagsilip guys. Kung wala ka mo guys, wala usab ako karon og ako mo yun guys. Bye bye.